Dahil lungsod nga Gilinog. No, Gilinog mapunta din hinodongan tong sa Bohol. Niya, kuba kaayo ang tibuok lungsod. Naguba ilang simbahan, nadugmok ilahang kumbento, nadaot ilang munisipyo, naguba ilang merkado, guba ang mga bahay sa mga tao. Pero dahil usa ka structure nga wa maguba, kay ba magunsa? Beer house. Ingon ang mga tiguang, Father, unsa man ito'y mensahe sa Ginoo ni Emperor nga Gilinog ta pero naguba ang simbahan, ang beer house wa maunsa. Unsaon man ni, unsa may plano sa Ginoo ani? Pagkasabado na gabi na problema ag pare asa magmisa pagka Domingo. Kay guba man tanan. Hingingon ag tag-iya sa beer house o Father, ari ta magmisa sa bar na ho kay kumplito ni. Wa gumuliki aircon pagyod, tindot og lingkuranan. Ari ta magmisa Father. Sukog mga tiguan. O ganha ka magmisa ng beer house Father, di so may manimba. Ngil-arago po na yung mga GRO ini kagabi o dyan ka na magmisa. Bahala kang pari akademi manimba. Pagkasabado gabi gagauan mantaman-taman. Hantod pagka buntag. Nga asa man sila magmisa nga upam sila kaputa po tents. Kaya bago pugos silang Gilinog, napugos ang pari og decide adto magmisa sa beer house. Pagkakadlaw na sayunan gipamalhin nilang mga gamit sa misa sa guba nilang simbahan. Unang nangabot ang mga lay minister, mga tanang giputi. Sa main door, sa pultahan sa beer house kay namay langgam nga piriko. Kailan mo pirikong langgam no green? Mo istorya bitaw ng piriko. Na diha sa kilid sa pultahan sa beer house. Unang hingabot ang mga lay ministers, mga lectors, o mga salmista, o katong mga collectors nang giputi. Ingon ag piriko, hala, lahi na lagi mga GRO, no? Nagkaingon ag piriko GRO kay tinga pero nga lahi na magdagway ng mga GRO. Sunod hingabot ang sakop sa choir, ang choir sa misa. Ingon na pag piriko, hala, lahi na lagi mga sakop sa layban. Na lahi na kuno ang mga sakop sa layban. Kay layban man to magabi tiktukar. Na choir man to. Ikatulong hingabot ag pare gasutan na daan. Padung mumisa pagduol sa pare sa piriko kilid sa pultahan. Wa mamilok ag piriko. Ingon ag piriko, hala, mga mangyapong customer. Napuwi. Sakpa nagpare. Joke na to ha, basig tinuloon.